Hi guys. Naako diri sa bukid. Op, dili lang. What? Mag-drive ko kabaw karon guys. Kabaw no. Ingan lagusang. Bayi na siya guys, makita ninyo. Abuntis din eh. Guys, dili ako ang amahan ani guys. Basi pasanginan ko ninyo. Hey. Larga ta guys. Ingana mag-drive. Ug kabaw guys. Hey. Nahinay lang to guys kay buntis niya mong kabaw guys. Si Usang ang pangalan ani. Kauban ako sa likod si Uncle Franco ang atong tourist guide. Asa ni paingon kol? Gay. Ha? Dere. Dere taagi. Birahon naman na siya guys no para mo liko siya guys. Mana yung tong okay. Padayon to guys. Okay, yan na. Hi. Ano siya? Pag gusto niyo stop ang kalabaw guys, hingo lang mo. What? Mo na siyang stop. Pag mularga ta guys, hey. Ibay kayo. Sabi kay guys. Uy, asam dagi gol. Dito lang. Naik kanal guys. Kasi mahayang ko guys. Okay. Te, may adlaw na te. Ay, mga silingan dre guys sa bukid guys. Asa mangustin? Oh, dra. Guys, mo ni mangustin guys. Oh, what? Mo ni mangustin guys. Makita ninyo punuan sa mangustin. Daghan kay bunga guys kaso hilaw pa. Hilaw pa na ako no? Hilaw pa ang mangustin guys. So makita ninyo, nikaon na siya og dahon si Usang guys, sige gutom na. Mais na yung kaon no? Oh, nag-diet magud si Usang guys, manang mais siya kay taas daw kayo og ganang sugar ang humay. Hey. Yan, larga ta guys. Tara. Aray. Sakay ko karon sa ano guys? Kangga. Okay. Kita nimo guys nga